Yes, mga gusto ko may hapon, no? Ano yan kami din Budol fight. Nagikaon, no? Watch out! Ay! Lamig kayo! Hey! Hello guys! Hello guys! Kaon! Kaon! Salamat kay Kagawad John Prada. Sorry. Diet man yan. Nag-diet man sa Angelico. Gamit! Loko no? Nagpambahay lang! Angelico ka nag-diet. Kaon na! Ngaon guys! Kaon! Guys, Sumay kinakain! Sumay kinakain guys! As you can see guys, kumakain kami ngayon. Kumakain kami ngayon ng ano? Mga dyan sa Angelica Plato. Ay, naku na. Pumingin ka na. Kung sa dito lang sa dito. Di ba? Ikaw na ba? Ang kuhan. Besugan, Ano ba? Bye-bye. Nah, naurutan kan umo. Kapag ko niya dyan guys. Bayan ko lang ang kamano. Dali pa. Nice one. Set pa tabunan pa oh. Burot. Naman ako. Dami ani po. Kalamit ko sa uyas. Iyo ka lain. Nako. Hep hep. Yung grupo ninyo, may sa grupo. Kami to new trip. New trip. 1, 2, 3. New trip. Nabasa na ko tong Pag nasa katuwiran, paglaban mo. sorry. Ayaw. I mistake. Ayaw ko naman yun. Kasi you can see guys, matapit na kami matapos. Mau ba? Kaon busog. Mataglaw ka dari to be. Bugoy, bugoy. Bugoy? Baw. So guys, okay kayo. Namit kayo. Hindi man ni Richard to kuan na pa. Uy! Ay, sorry. Ang manok na ba? Ay, malawi. Ang malak ko lang oy. Lord. Ako na busog. Yes guys, thank you for watching Kagusok Vlog. Well,